Karon guys, padong nami sa Bugo, mamista nami nga to ni San Vicente, nasreyo guys ay. I think. Hello. Hanam na mo mga kauban. Oy, Aje! Aje! Let's go na! Halo. Let's go! Kadan kita ron. Madam! Let's go na, dam! Nilang. Guys, among driver guys ay gwapo. Hi, welcome to my vlog. Oh, ako mga kauban guys ay padulong sa kuan sa Bugo. Uy, naaman migika bagat gamera ba kayong daan o sige kinsa may moatras kita. Sige kita mo'y muhatag og lugar. So karon nakagawas na sila. Kami na sa imosod guys. Pagawas na mi guys gikan sa Kasili. Excuse me. Oh, padung na mi guys. Ay. Madam ay. Madam. Madam. Asang going, madam? Madam. Asang going? Going to Bugo si madam, guys. Guys, hapit na may mabot sa Bugo, guys. Kaya na ang mga kabukiran ay klaro na kaayo. Mauna siya. Nindot kayo sa mata kay mga green. O kaning series sad guys ay makigkuan sa nabo ang series guys. Dili siya magpalupig. Mugo jud siya. Nga dako kay siya guys. Dili gid siya magpa-overtake. Siya gyud muuna. Mauna nga nagsige sad mig tapad-tapad. Pero ambot aning among driver ug mo-overtake ba ni siya? Ni-overtake day siya guys. O tawa. O nindot kay sa mata ang mga green ba nga mga dahon-dahon ug sa mga kabukiran. Guys, naabot na mi sa Bugo guys nya. Layo man kay mi giparkingan, lakaw na sa mi padung sa simbahan. Mo ning nakarga ko ni Madam Mavis. So, namin diri sa San Vicente. So, you with this guys, oh? Hey. Sige, angat ka. Sige, angat ka. Eh, beautiful lang eh. Beautiful So, namin sa naram dali. Namin sa dagkutanan. So, linya mi sa among lasaw dali para uli. Ano man na lasaw uli. Ha? Lasaw nga to ka. Sila sa. Ana. Gumana na yan sa may mong plano na ito buhat ko. Oh, muna ta. So, lasa na ako na niya. Lubat. Nandag, ba't rin? Last. Mana? Ano nakil ta? Video deh. Kata na? Medyo manikol. Amu ay matating. Tatama. Sa kuha ni sa hindi na ko gana anak. O nami. Si kuya deh paman ko. Ano to? Yung sapot, aray doon yung mahilong ara ni. Kamalus-lus. Ting sapot. Ay, harang bip. Tama yun. Tara. Bye-bye, San Vicente. Bye-bye. Ngaon ta guys, nanami sa Udlot Beach guys. Nakatuod jud mi diri na. Tanawon dagat guys ay. Nindot kayo. Guys, so mag-snorkeling ka. Kargatan. Kargatan. Ito yung ito. Ito yung dito. Ito yung ito yung sabat ko guys. Guys, mauna ni guys ang simbahan sa Udlot. Ang ilang patron guys, Santo Niño sa DI. Karon pa jud mi kaari dire sa Udlot. Tinuod jud ay nga nindot ang ilang dagat limpyo tin-aw sad kaayo. Mao na nga nang nuway jud mi ari.
Mao ni nga nabot mi dire kay okasyon man sad.